SMNA Radio Sports News. Sa atong balitang pampaugnat sa kusog mga kapartner, gipanguluhan ni Francis Lopez ang Fighting Eagles Nagoya sa 92-91 nga kadaugan batok sa UST Growling Tigers aron makuha ang unang NSAC World Invitational Championship. Nagtala si Lopez og 22 puntos, 7 ka rebounds, 3 ka assists ug 1 ka block nga nakapahimo kaniya nga finals MVP. Sa ulahing mga minuto sa duwa, mipasok si Lopez og 3-pointer aron matagan og 5 ka puntos nga labaw ang Nagoya 84-79. Bisan pa sa subling nakaabante ang UST sa katapusang duha ka minuto nakabawi ang Fighting Eagles ug gipreserbar ang ilang kadaugan. Samtang nakuha sab sa San Beda ang 3rd place, human gipildi ang JRU Heavy Bombers. SMNR Radio News Blast.